Okay, musakay ta mga higala og e-bike kay atong suwayan. First time ko nga musakay og e-bike. Pero napay bata nga gana. Okay ra pasakyan lang sa siya, no? Okay ra. Kay mura ganahan si Inday nga musakay sa e-bike. Tagpila man sa piliti ni mong e-bike. Kasi nga nimo boss. Lister, sir. Ha? Lister. Lester Abanto. Abanto, taga diin maka Lester. Taga Armita, sir. Taga Ermita. Mo gini mo pag ginabuhian ang e-bike. Yes, sir. Tagpila ang minimum mga plate, tag 20, 20. tag 20. Mao ra gid na. Og mulay layo. Pag mula layo, may kung mong gawas na may highway, Oh, kana bawal naman kay dapat Oh. naman At Oh. least mo patag na siya og 30. 30. Okay. Sige. Pero bay, basig musakay na ka, okay ra. Kay na po may lain sad. Og pahatod ka, okay ra. Dili mo sing. Ha? Okay. Tuwa na siya. Duwa na ng bata. Sige. Okay. Unya, so tag 20. Pero doon na mo kanang areas nga dili mo kasod. Kasod. Ngano man, Bawal man mi sa highway, sir. bawal mo sa highway. Pero makabot. So ako gikan diri sa unit 2 man ni, no? Oh, yun. Pahatod ko nimo dapit sa Mariners Court asa ra man kutaman. Sa plaza nakakutob, sir, sa may series bus. Dili pwede diha dapit sa May kanang Port San Pedro dapit. diha ra gyud mo ikutob dito sa entrance sa Port Pigod. Di na kalahos dito. Wa mo yung nakop gabi naman. May manakop. Naaga po, sir. Dili man na highway diha god. Dili na highway pero Sige. private na So naman. 20 ang plite. Sige, mo ato nako kay actually wa gid ko kakaon dito mga higala kay daghan kayong tao, no? So muna ato na lang. Dito, sir. Nag-vlog ra ko. So musakay na ko mga higala first time ni ha nga musakay ko og e-bike. Ang akong driver si Lester Abanto, sir. Abanto. Sige, kusog kumusta man kita Lester? Igo po magkakaon ng mga pamilya. Oh, magkapila may kita nimo sa usa ka adlaw? Di man sad magkalimaw sa tungod sa sakay. Oh, Kusog yun. Oh. Makalingki yun yung 8. 8 pesos, 800. Oo, 8. Oh. Pero og minaw, narami sa mga 4. Oh. Pero ko na kita na na. O, kita na na. Oh. Wa pa na ko. Kining imong i-bike unsa man ni i-charge ni siya? Oh, charge. Pila man ka? 8 hours sir, recharge for 1 day. Oh, yung kas ni kurente? Kaso kurente? Imuhan ni nga e-bike? Dili sir, rent Nangabang rasad ka? Pila may abang ni mo ani? to 250. 250 pesos. 250 250 ang usa ka gabi. sa kagabi. So kanay imong kita nga 800 og kusog ng sakay, nakakuha na ka na og abang. Okay. Magkakuha ba ko tag 20 pesos raman ng imuhang plite? Sayo, dali ra de. Oh. Ni asa man ka mo charge sa inyo ra ka mo charge? Oh, sir. Nga di ka basig dako kay kag billing ana ini ka buwan. Dili ko sir ko atag ni nila og sa tagiya og 250 gyud lahat. Oh. Sila ilahan kuan. Ato mo charge sa ila. Ato sa ilahan. Okay. So dako ka ni og charge kurente no og mo charge mo ani? Igo po Sige. Musakay na ko ha mga higala. At so adto ra ko taman kuno sa atubangan sa panakan sa Sugbo. Okay, so so mo ni manghigala duula ra gid ay oy. Yung mo plili na kog 20 pero sagdi lang kay at least kasuway kog sakay sa e-bike. Nindot sa desakyan oy. Hamugaway ra. Gaway mo pagkuan ba? Duha ka bug masakay diri sa likod no. Oo. Og duha ka bug sakay pila man say mapliti nimo? 40 di ay. Di na 20 tanan. Dili. Individual. Na sir. So og na kay uyab manghigala mo sakay kag e-bike nindot kayo kay agbay-agbayan ra nimo no. Oh. Ang gaway. Amugaway. Oh. Okay. Nami sa City Hall. Lagi. Senior citizen. Senior Citizens Park di ay no. Senior na mo na ang chapel sa Senior Santo Niño. Oh, karon pa ko nakakita. Narin na diha ang chapel di ay. Sige. Kuan ni heritage park sa kuan. Kanang museum sa Chinese. Chinese. Oh, La Nueva. Okay. Saraan pier sir. Oh. Sa una sa wa pa ning ibay ko sa may panginabuhian nimo. Resikat sir. Tresikat dako sa tukita gamay ra. Igo siya po. Oh, igo-igo ra gyapon. Out na sir. Oh.
Nasa na maligya dire? Usap ni dapita dire. Saging sa sir. Oo. Ang mga fruit stand nga buliga na nadiri. Oo. Na nadiri kay mga pakwan gikan sa kuan. Mao na siya Ay, ang kanto ba ning imnanan dahil sa una? Wala na dahil ito ang imnanan? Bura-bura og titig. Mura ni nabilin? Oh. Kani siya. Aligriha ra ba ni sa una? Napaman diri ang titig. Kikidi. Oo. Diri po. Kan-anan ito Oo. Okay. Live mo po na sila gud. Oo. Ang kikidi. Hapit na kumabot sa destination. Niyata sa kilid sa Malacanang sa Sugbo. Gigilid sa Malacanang sa Sugbo. Nadi-pwede ko rin siya pwedeng maato bisag dito kilid sa kuan. Di ka rin mahangyo dito sa Port San Pedro Dapit. Diha ta Dapit. Diha na. Oh, sige. Sige, tugutan. Plaza Independencia, Malacanang sa Sugbo. Post office sa unahan. So diha ko sa iskina. Ina may event man sir. Ano na may event? So, Dili ka sote. dire ra ko taman. To Underground Street. Okay.